Mga tol, iabot na itong giulat ng order nga clutch assembly mga tol sa Shopee. O naipakapin nga brake pad. Siyempre, gwapo kay pagkabalot mga tol kay nakasulod siya bubble wrap. Nya plus express ang carrier. So itong i-unbox na to ni mga tol, tanaw na to. Check na to kung okay siya mga tol. So dara siya mga tol. Clutch assembly. So nakabalot dito mga tol. Dirak, di tanaw na ko nak. Ayo lagi dia nak. Yamakuto. Yamakuto High Quality Clutch Assembly Professional Technology XRM. Nagara siya mga tol, nakabalot pa ako plastic. Ibon. Wala na siya mga lining. Yan, clutch lining. Ay uyog mga tol, goods. Tanggalon na to ni mga tol kay kung tanaw ng iyang plate. Pasagog tools. A few moments later. Mas okay gyud ang datol og napatay impact range nga katong automatic no. Sa chargeable lang ba pero pamantay mga eng ato tol. So nahinay basig makapalit ra ta ato tol, murag mahal-mahal man gutugod. So mano-mano lang sa tatol. Sinsya lang mo kung dugay mabib eh, mano-mano tong gamitan. Ako sa kog T-range tol. So pagtanggal tol atbang tatol atol no. Atbang atong luagan kay naman siya i-spring tol. So murag kahi man siya tol. Tawad ako ni unya tol, igumag paniud to tol kay murag maniud to sa siguro kudaan iguman ako tanggalan ni tol tanawon sa natong mga clutch plate niya og clutch lining tol. So igumag paniud to, bakbakan na niya tol, taod na ko ni dito sa kong motor kay murag mislide na gito siya tol, mag-dragging na tol. Nya alog na ang iyang clutch housing. So replacement ra ni siya tol kay murag mao may makaya sa tong budget pa yun. So ampo lang tagamayan ni nga magdugay ni siya. So, natanggal lang ito tol. Lara yung spring. So, nindot pa kay spring tol. Gahi pa siya tol. So, lining. Ano yung lining tol? Nya, clutch plate niya. So, okay pa kay tol. Naapit yun itong mga bangag-bangag no. Napunduhanan sa oil. So, lining na po. Plate.
lining katulo, plate, tulo ka plate, then lining. So kompleto siya tol no. So okay kay tol, kompleto gyud ang plate ug yang lining tol. Hinaut lang ta nga magdugay ni siya tol kay replacement raman ni siya. Pero goods man ang ilang yatag. So wa siya uyog. So kanira po makaya sa atong budget tol. So bakbakan tani unya. Ito ning i-assemble niya tol.